Sa Pikas Bayan, madagkong posisyon sa Davao del Sur, daganan sa pamilyang Kagas. Ani ang report. Ang amahang si Gobernador Douglas Racagas magpapili pag-usab isip gobernador. Ang inahang si Didi mudagan sa ulahing termino isip kongresista ug Mark Cagas kinsa kanhi congressman magpapili isip vice gobernador. If it's God's will for us to continue serving our people, we must obey. Atong sundon. Ngayon, gibuhat karon. I want to bring a vice governor who's actually there, no? Meaning physically and mentally, where people can magunitan nimo, panalitan, madtuan mo, pangutana, o kung na kay problema, masubungan sa problema. Ang babaeng Kagas nga sa pagkakaroon wala pa'y kontra, nagsulti nga tiwason niya ang iyang katapusang termino isip representante sa 1st District sa Davao del Sur. Tiwason usab kuno niya ang mga proyektong nasugda na. I focus on myself on education, even on the committee level. I choose basic education because it's not only for the scholars but as well as the teachers. Sa pagdaga nilang tulo, unsa kaha ang panlantaw nini sa pipila ka taga Davao del Sur. Ako kira og lahi-lahi pero pareha dili pwede. Pero sa mga okay lang nang iyana nga nidagan ang mama, nidagan pud ang anak, wala problema. Depende ra pud sa kung sa kuha pod. Okay ra dali. Okay naman gyapon basta magkakuan lang, sinabot lang. Tapos mas na lang pagdala nila. Isa lang anak ba? Pareha na mga papa. Okay lang na. Pero tanan na puro na pamilya murag lain na pud kaayo. Binuhatan po mayo sa mga tao, okay ra. Pero kung ang mga Kagas ang pasultihon, Ang importante, a good dynasty. A dynasty that has proven that it is dedicated para magserbisyo sa katawhan. Dali gyud kay wa may dili man kay uso ang babagan ba kanang binaganay, no? sa katapusan, ana agyapon kuno sa mga botante ang paghukom. If you love us, we love you also. That is why we can serve more because of that term love.